mga ako may busing ni mo, uy. Oy, nawa, nag-isi na no. Wala na, te. Sa man dito gusto ka ng batos ba ka ng Berto ko na sinina. Bang. Puta na yung pinalit ako si mo. Ay, atis, gukuha ni nga sinina, boss. Ay, saan nga sinina, boss? Klaro, walang Mr. Le. 1.8 pret na kuha na. Ang tingin ha. Lepe ato boy. Ngita og baligya nga yuta ron boy ba sa mga 2 hektarya lang boy. Naa kay balan ri. Baligya yuta. Pero kay tariya. Wala. Na, boss. Malapit na. Kana mga naisagbot kay akong mga baka dito ba kay namayat nagway taon lagi. Sana yung mga sagbot na magbaka. Pagbuhay na ng baka kay kwarta ko nagana kayo na. Sao di na ko wala ko ilang gastuhan ba. Isa ganito tawahan na to, ha? Lolo dire kay para Ay, naadit taga dito, boss, oh. kinsa man sa si Si Bang. Undoy. Oo. Dako na yung yutaan niya diya. Dako na sa diyata. Napagay na sa yuta sa kuko. Gangsong. Nya boy. Okay, baligya juga to yutaan to. Hindi po sure, boss. Pero dagan sa gitaan. Ato na to ta, suryahon na to siya. Tara. Kay nanglalay kong yutaan kay kuan ba? Taras baka na ko. Tara. Kuyawa, ano, boss, no? Kay para sa imong baka, palit kay yuta. Anugba na yung kwarta no. Nagana kayo, lisod na ko gasto ba? Tara. Wow, Basagahin ko kasabot. na, basagahin ko. Mati ko eh. Tara. Marapit boy, murag layo na to ng baktas boy ba? Dire boss, mo ano yung area dire boss? Mo na ini. Magnot, tight gudi kay ni kuanan boss ba? Tubayan si mong baka. Wapo gini yo. Sabutan kayo. Kalimot di kog suot sa kong relo boy. Kayo relo diri ba para motuo jud ka nga dagan kog kwarta boy. Grabe. Gold na boy. Gold di boy. Gana din mo gliro de boss, no? Kansa mga ka boy. Grabe nakuha gid nang iyang yutaan nila boy no. De boss. Pero kaya na kaya ko napaliton boy. Kaya ko tos wa gold ang relo na ko niya. Di na ko na kaya paliton ng udong kay karya ra niya tunga. Tos, kaya na kayo na tawag ka na sa kao kay paliton na ako na. Dala boss. Tawag sa ako. Kaya riluwa na yun. Bang. Dali, balik na yun. Riam, tumbala ito tawahan na to. Ayo. Ayo. Saan si Ayo to ba? Gausos na to ba? Mukha na si Ayo eh. Ay, na nakasulat, sulod lang. Sulod lang. Magaling kang kupal ka. Boss, say tayo ni mo. Kasunod may kadiya. Sarado mo na akong gate. Nako toyo boss. Bang. Pwede direta, perting inita ba? So day, tuyo na mo day. Sige, tuko na. Bata ako. So day, tuyo na mo day. Nanglan akong amo yuta boss ba? Bang. Signa kay baligya yuta dia. Wala mo kay naibal Andrea god nga dako-dako og yuta. Murag ikaw ra gyud. Oh, tinod. Ingat ako og yuta, pero di ba ako baligya ang yuta day? Masin masabutan ba na boss? Pwede kaya ikaw na lang mo adto dito ah. Kay mo istorya mong bossing, kay masin maupiran kag dako-dako ba? Mausap pa ni muna huna. Dako. Dako nga price. Ragukin na. Sige. Salamat kayo mong bossing. Promise ba ako sa sarili ba nga? Di na ko ibaligyan og dili babayang palit. Pero antulan ako siya, kaya akong balibaran to. Boss, Uy! kaya Gaya ni mo eh. Ano naman siya? gusto siya makipag-istorya si mo ah. Kaya mayo na yan na. Ito siguro tapo yun kay patay mura ganiya. Piting initan na ako diri boy ba? Ako pag ganay boss, gainar pong kainit. Tara! Kot. Sabi boy, piting initan ito ganiya boy. Apo na diri ganiya boy yo. Ako dire mo ano yang ano? Kita naman siro ka boss. Patag mo sa kapatag ni Hindi naman ito sa oras mo. Ato diri. Karon teo da boss. Matay pahubo siguro na ko ng sinina boss. Ay, matay mo ro man tagaringkot ani mong gihatag sa sinina boss. Kaya to boy oy. Bang. Tara ba to? Aba na siya? Ito itong tagihan ng yuta diri. Busing. boss. Ano ba? Tagihan naman yung yuta. Ngayon kong yuta ba mga 2 hektarya lang. Ate, pwede baligya ako yuta, boss. Ano baligya boy? Ano
baligya. Sig madaling upiran nito ni dako-dako ni. Pila yung pirmane, boss? 2M ang hektarya, okay si mo ha? 2 hektarya ang paliton. Yapo ko, boss. Ako pa na baligya abot, boss. Eh, ako po ni gamit sa kuha ba? Hindi baligya boy. Stress ro tekan le. Sa mo to boy, dili man baligya nang yuta dili boy. Sa may buhaton na to ani. Dali ra na boss. Sa na. Pan-an na to na. Pan-an na to nagbabae. Ano man? Pamilyar ka ng ina ng barugaw. Grabe ka. Adarit kong barugaw. Ano ka na? Klaro no? Balikan ta na. Babae ni kulang ani. Ito sumuon boss. Pwede. Ito nagbabae boy, di ba? Kontak mo boy. Kontak babae. Di bahala. Kasi ako'y bahala kwarta. Sige, sige. Bayran na to ng babae mo. Boss, balik ko lang na mo boss. Kadali kay withdraw sa kwarta siguro. Sige, sige, boss. Dere ako po paabot, boss. At ako rin niya gusto po mo balik. Sige, sige, sige. Saan naman ta mga kuwag chase ni boy? Kontakan na mo mga kuwanda boy. Ako'y bahala bayad ng bahay mo boy. Ay, ka-problema anang babae boss. Pero mga panahon to ba kahit gusto na ako mapalit ng yuta diri oh. Nara de boss. Babae. Kontakan boy, pagtuwa diri. Ato dere. Oh, ato na siya de. Dulong na. Automatic man ganyan mo chase boy. Naanam de boss oh. Oh na boy. Ako na boss. Walo pa na ka chase boy oy. Nabre ako check sa dili walop boss. Murag dako-dako gid siguro ko mabayad ni si Aaron ba. Murag mo siguro nanawag sa ko. Doon sa ako, be. Ikaw ba itong nanawag sa ko, boss? Oh, ako to. Boss, ano mo ipakita boss? Oh na ni. Mga na boss. Saligan ka na ko ni. Suligan, boss, ay. Yo, dahil, boss. Isa ipahimo niyo sa kwarto. Ah, tuwa ni boy oy. Murag masaligan gini boy. Gusto ko ikaw mapalit sa yuta dito. Kani nga yuta ha. At doon na nimo karon. Na ako'y katibayan gikan sa barangay. Dapat papirmahan nimo sa yaha. Para kung mapirmahan na niya, di na niya mabawi ang yuta. So, ato na ka? Kaya nimo? Kaya, boss. Punom na kay hektarya ang iyang yuta. Basig makaya nimo nagkuha tanan. Ikaw ni bahala sa presyo. Mahangyo ba nimo na siya? Sige na, nakaw na. Ang bayad, ani, boss. Ayun na siya, o pwede lang bang? Ewan ko dalang kwarta ron. Kaya sirado ang kuhan. Bangko. Okay, boss. Kuha lagi na. Hindi, Saman, boss. ang titulo, ayaw kalimti ha. Dala dyan ha. Okay, boss. Noted. Asa ka sila? Ngawa man, duga man balik. Di mo pero kayo baligyan na yung lutis la. Hayagon nila, lalaki gud sila. Boss, pwede mo na. Saman, Kapit sa'yo, tagiyan yung lote dire. kuha, ano man? Interesado ko aning lote dire ba? Baligyan mo ni. Baligi oy, sa ikaw. Hello. Pila pa baligyan mo ning imong yuta? Budno mugtunga man ka hektarya. Hatag ro sa bag 10,000 lang sa hektarya. 60,000 tanan. Pakapin na akong tunga hektarya si Muha. So, nagkasinabot naman ta, permahin na ng katibayan. O sige. Ay bitaw permane. Manag pirma. Ang titulo ni boss. Na dre. Ay bayad yan eh. Ay kuha na lang, iulog na sa akong ladbang. Titulo. Sige, salamat, sir. Sige, sige. Sige, ako nawa. Kuha ka niya boy. Daliyan na yan, nakuha boy eh. Kailangan nga nawar ko ng aktor oh. Berting naunga kag babae. Silip, kay klaro kayo eh. Kailangan ispan marubos. Ulato na lang to diri. Ulato na to ng chicks. Murag diri. Kuha na niya. Wala na ganang. Murag titulo rin nila na ba? Nya, musta? Okay, kuha. Kuha kay boss. Ah, ang titulo. Dala ni mo? Ara, boss, oh. Kuha gid boy. Good shit. Nya. Tara. ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਗੀਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ ਸਲੋਲੀ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੀ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੋਂ ਕਾਤਿਲ ਬਖਾ ਦੇ Putik kun sabon beto slow. Isahan ko da.
Quit sa kong yuta.